Bay, unsay pwede nimong buhaton sa gabi nga dili nimo pwedeng buhaton sa adlawan? Time para goodbye. Galibog man ko anay mong pangutana, oy. Ay, libog-libog diha. Unsa ganito'y pangutana nimo, bay? Unsay pwede nimong buhaton sa gabi nga dili nimo pwedeng buhaton sa adlawan? Kuan, kanang... Wa man ko kabawa na, bay, oy. Unsa man da ito bagana? Kasimpol ra na bay, oy. Idi magpulaw. Maupod, no? Abe, ako na po'y mangutana. Aw, sige ba? Be, tubagan ni. Unsa man na? Unsay tawag sa hamigas? Ngadto sa igsuon nga babae sa iyang mama. Aw, tiya. Dili. Igsuon man ka ang babae sa iyang mama. O lagi, pero dili tiya. Unsa man di ay? Ay, unsa pa man di ay? Kay baho kang hamigas, edi ante. May punto pod ka ng bahina da. Ah, sige, ako na pod. Unsa naman po na? Unsay gistorya sa isda sa dihang gitunga paghiwa? Naadi isda nga may istorya. Ah, basta tubaga. Pasko ana, oy. Wa ka kabaw sa gistorya sa isda sa dihang gitunga paghiwa? Wa lagi. Kay unsa man di answer ana? Idi, tuna. Nganon tunagod. Kay naduha naman. No. Tuna judi ay. Tuna. Tuna una akong utok. Ay, Free drinks in the house.